Oh, wow. Kapag jipit na may isa. Tadi Kapitan tayo nih. Kapitan Mike. Ayan guys, kasama natin Kulot, Kapangnik, Rohil, Victor, Meto, Binong. Ayan guys, naghihintay kami daw. Tamad, mapupad. Walo kami guys. Ito lang yung ano, bangka namin guys. Help me God. Sana pagpo nga kayo. Nice. Wah, na pa. Wala tay kapyawan na. Dalan di parang arod. Ha? Dalan di parang. Kuligan na muna magkakulit ko. Ang kliwang pitado nito. Kaya tayo. No, babayo kita eh. Ang amawang. Ang first part. Ay, ito kumunta kita ito ah. Diba? First part. Bukan na ulit. Ako na nagbato ko rin sa bitong bigat. Gagde ito. Pero yung kulo. Mapagalat na rin dito na kayo. Ikaw ito natin lapag-taglapag. Lapaga. Hanggang, rin. Ang dari niya, pagpatawan. Kita majin pindili na lang sa yan. Ay, natad, ay. Namimingwit si Kakay guys. Ha? Ibanyas. Ibanyas. And guys, andito na kami sa pagkukunan ng kuray. Mas madami yung tao guys kaysa sa kuray na makukuha. Okay. Daday jay bossing. Yung mga silok niyan guys, puno ng kuray. Gagamit kami ng lambat pangkuha. Basic trap, easy.
Maganda na naman ginito. May sa niya. May. Nagsolo. Tinurutan. Ito yung trap natin guys. Pangunguha natin. Lambat. Yan. Nalagay natin sa butas. Pulpul lagi ito yung kakada dati. Oh. Bossing. Galarsi. Kulot. Mga pwede mag-straight tabok mong kulo. Ha? Oh, ganyan. Explain mo man kulo. Ha? Nagtakal mo ating abutan. Laging butas guys. Oh. Oh, si Bossy. Nakakadalawa na. Ha? Dati niya. Ha? Lagay natin ganyan guys. Oh. Para makuha ng ano. Bat. Tapos lagyan natin ng ano. Ng ganito. Para hindi takbo. Na? Talaw. Ti. Ala. Yan. Antay na lang tayo guys. Ng 30 minutes. Dana alam mo mang Mike? Ayan si Boy Dukot. Dumudukot. Basic i-vlog na ko na. Huh? Basic vlog guys. Ganyan kumuha, dukutin mo ng dukutin. Ay, napirsayang. Wow. Laki. Laki, laki. Pangal daw kaon. Laki guys. Masin ama. Balasa nga talaga yo. Talaga nga. Malaki ka kinip ko. Sako. Masin. Abi ni Victor ka day. Oh. Abi na bobong tibulong dati ni. Yung mga tabraya na eh. Yung Victor tiyaking galad atas ta. Yan. Kay kulot yun. Ito guys, lagyan natin guys. Yan. Kakatatlo na ako guys. Makatakki daw si kulot guys. Tatay daw tong taong to. Oh. Oh, dua pa abo na ito niya. Naduda pa ito kan ni bangir. Nagsamot kan ni. Doon pa siro na. Nagsamot. Lagyan natin guys. Yan. Yan guys, pag lumakad dyan, yan, matarap dyan. Parang isda ba. Tapos ito yung matain niya guys. Oh. Ang dami. Okay. Ang daming butas guys. Sabi guys, parang mga sundalo na kami guys.
Mga awol kami. Nagaling sa 143. Pakapantamin kita. Dasaktalan. Ang dami here. Dati nung kata. Mga ano, gamay na tanong sa puro. Oh, yan yung ipapain guys, nyug. Oh, kinain na ng alimango yan oh. Ganyan yung mangyayari guys oh. Oh. Ingatan mo, malat yung naliwan ka. Kamu tayo bakit yung mga brano? Oh, anay, naibusain, pugsutain. Ang daming pop nito guys. Ito yung pop nila. Mga black. Ito yung ano, sinyales na kuray yung laman. Wala nang ibang laman yan guys, kundi kuray. Pay. Kalug. Yan. Hanggang pa natin. Yan. Sige pa. Yan. Sige. Nangalaatan eh. Nanguha na to guys. Imposible. Darot ta. Ay, nangalapyatan eh. Ha? Ata? Alin ba na? Okay. Yung bagi ate, bagin? Oo. Ayun, ilog lang yun. Saot. Yan guys, di pa kami natapos naglalagay ng tap. Nanguha na ang isa. Sige, mangkawata na. Okay. Ito pa na eh. Gutom siya. Di? Okay. Di? Ikat. Ikat na. Ikat na Diego. Natin. Ini gugudan na nih. Ikat na. Nanguha to guys. Wala. Bunin ko na. Natakaw tayo. Kasi mangkawata na. Ang tagarod ni. Datta lang ni. Rabaw ni. Nakawata mo. Pakulon na ito. Asa ulo. Tapras ka. Bunin ko na. Takpo na. La. Gamak ni. Sos. Wala. Ikat na tayo tawan. Ipit na. Kabalitad ah. Ibukot na alam ah. Yun. Lumaban sila. Besok malah jago. Puro yun na ilot ko. Kumana agad ito dakto niya. Oh. Nanti kat itu. No! Pasang berat nih. Kita ay dagday pa kasi ya. So, aji gayam ipit na tikas ka. Harkarawaag. Kau dah penuh. Ni batan na rin tan. Saan? Ni region ni. Di siya. Ito gue dumi tan.
Namulot ka pita ka. Tukul lang. Lawin ng tamu ibatan. May ibatan Dre, sayang. Nih, untuk. Nih, ang pa-jeep inang. Pilag. At tani. At tani. Yan. Yun guys. Lalaki. Ketemu aja nanti pakatay sa bali. Ay tani. Namula na pita ka. Tapos yung isa, di niya nakuha. Ipit lang. Sayang. Nya piso ipit mo lang. Mga rumor dahil yun. Ipakatay na. And guys, ang problema lang sa lambat guys, ano, yung makuha mo na kuray, ganyan na oh. Hiwa-hiwalay na. Yung ipit guys, hiwa-hiwalay na. Ado na alayaw! Ado na. Umarte ata. Yan guys, live tayo ngayon. Nakita ako dito ng mga NPA guys. Andito sila guys. Nakaduha kang pa yan. Live sila guys, live. Lagi niya labsa mo lagi pa na. Naganda. Ha? Ikot. Oh my god! Sige na nga, bati ito eh. Natin dyan alamay. Ha? Naal. Ito malaw to. Abi, agaglagaw ka man. Yo, maipinan. Pakat ko. Anya. Duldong. Kay pakpakat ko, anya lang. Taong dwara daw. Pakat ko dito. Paglagaw kini idurun na si kamanin na eh. Oh, wow. Kapag jipit na may isa. Eh, jipit dakil tawa na. Ewan. Awan mo, bawa natin na. Latay yan. Laki. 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 Nagdakkel. Nagdagas. Eh, jipit ni nangalan na eh. Nay nangalan nay. Kota. Hey, dajay nay. Nay hanan ni baba. Hanan ni baba. Ni digum ko. Katamantong. Grama. Grama lang. Nagdakkel ramay na niya ni. Ang dami mo rin dyan pagkakanta. Ay, andam mo. Nasa muka. Ito kadwa. Nalang ka na kan. Oh, naragsa ni Antim Tatan. Pakat po na kita. Pakat ko ato. Nangugi na pakat ito. Bidya, hindi nyo. Kita kay mula pang yakaran yung lagi tayo. Tanangam tito, madugsol. Tito. Ang ginibrudan ni. Amo ko yudang ngay rope. Kalim ata. Kulan na yun ha. Goodbye. Kung nahanap ka no. Kau tuman tito. Custom victory daw. Nay. Nay, agad paglutan tayo. Di ko ina po. Kanakan. Ni tito. Kawitam. Sakto madyan ka nga. Dar bulalo na eh, bulalo. Nih. Napakatang may arang. Malapay lang. Victor. Woohoo!
Kita liting kargayo ah. Apay? Beban nyo mo. Pusot kan tutan. Ngarad. Dito mo. Buya ka kante. Kaninam. Sangat ipakatan. Pakakaw. Daga ako. Mga ladata. Pak, kami lagi gabay. Basic ah. Hila ka muna dyan. Nih, ha! Si Daon Diego. Oh, huhu. Laki guys. Hah? Natudok pala si Saka. Iitim mo doon. Masakit mo. Tudok pili sa akap. Keralan dyan eh. Balas kayo mo. Hihi. Imasin. Yehey! Ama balasa. Dapat ako at yung marnis oh. Bugyan na eh. Oh guys, oh. Oh. Malaking alibaw. Tutay. Dayo. Hindi, masin ama. Talaga nga nagmanaan da kati naginaw. Bo. Kardaw, dakal. Wow. Sarap. Ya.